Hi, hello mga bay. Di ara taon ang mga hero nako oh. Nanungko to mi diri daplin. Ngaon mi kalderita. Kay nag-ihaw tag kanding. Dala tong kusinero. Lingi din kusinero. Lami kay pagkaluto eh. Kayo. Okay, kayo pwede na magkarinderya. Ni ami din nagbudol fight. Alamin anak ako malain. Sir, lama kayo. Sige ka matingog na kayo. Gutom na yung taong kadyo. Kay wa na. Ngaon ta mga bay, lami kay pagkadiritang kanding at sudan. Sabaw kami. Sabaw na. Paling nga dong. Pani, una-una ay sabaw. No? Ada rin, taga na rin. Mala ka kandeng sa di mo ka baboy nga. Kuan. Gutom na kayo kung direta. Ito na din kang kanding ka? Lami, dipindi yung pagluto. Di mo ka gumba. Kasi nga Nga naman. Muslim ka ba? Oy, Adi ay kanang sumuran na siya. dipindi sa pagluto dagay. Kani ganahan na ka? Sukok mo yung bakalag ng lechon nga. Pagsiw tuloy, pagsiw. Ilabay niya. Ngaon ta. Nalit na yung taon itong kaon. Hindi lang. Di pa wahay, kung may lawan na. Abot na una. Sabaw na? Hmm? Sabaw kami. Murik sabaw. Kayawan na talaga ganina. Nice rin. Yawan sila nina kay. Tapos Di nagpakata man sa daw. Sprite ng gida. Murik ka nung dari. Huwag lang. Ha? Kumusta na? Ayan. Uy! Sa kaldero man ang nada. Amaga, sigiling nga. Di man siya, makuti na bukto. Kisay di mo kaon, ikaw o siya? Kamong duha, di mga ogkuan. Kawan, kapili. Aw. Lami tong sa may ribs, banda. Mo na ni, gihurot na ni mo tanan. Dito ay. Apa? Sabay patayo na nga to, ulo. Ten. Kirots sa kirots. Surot. Hapit mahilaw ang kanon, bok. Kapit yan. Hapit no. Naghanarag lunod eh. Kuan ramang goy sud atong upat ka. May problema ang iro niya. Saan may napagpupog mo? Refill ka. Ya, refill. Pil mo. Bali. Sabi, ungot na. Lahi. Stock up. Umok ko po rin tayo. Hindi kita itong dahil. Inanay ang init ba? Yan mga apo niya. Ako. Inyo to sa may. Cancel na dong kay. Ngaon pa. Cancel sang 5 patay halin. Sige, yung bata. Ayun man. Ano, kanto dong. Ini kandos yun. Hotdan. Tagag. Hotdan ninyo. Nyot to te. Hala, wa day ta kapangagda ate, mga unta. Ko nalimot og pangagda silingan. Gutom na kayo. Naanta. Sige, hamal ba eh. Naanta ate. Nungko lang ta sa yuta ron kay. Mga guys. Nami eh. Di ba? Ito kan ano? Dani ba? Terus mahal arabahin. Suwa ka dirita eh. Mga kinay. Ngono.
Bunga ni pintang. Pintang gatos yun. Ha? 100. Buwan, 100 ang sir? Ang sir? Oh, merkado. Yang Iya, miyahay ba? labi ning kana kahiwa. Grabe. Dai arahot to. Tingnan ako di alaw sahig. Indonesia Ito magunod. Oh, may iro ba? Nasa gula nila. Ito mo yung Ah, ayun. medium ni kanding. Ayun mo kumpiyansa. Pero to. Yung kanding ko, iro dito. Ako gyud mo iro. Nga sa may tom. Di pa hindi mo sungay. Kanding mo sungay. Ito kung tagam wala di kung kaw kanding. Kay ito mang karne. Oh. Ibisig daan to, unsa ba? Lahi na karne sa kuan. Gisagula nila. Naglag iro ba? Scam dito. Lami kayo. Sige, birahe. Hutda na ninyo. Ayaw na mo. Di na so dai. Di na masod. Kanayo kay Kabato na. igotam ko na sa kayo. Unsa, ni an himawa na mahaw. Dapat tayo tayo. Dai, padol dai. Ha? Padol na ba? Oh, sige. Oh, Okay, san? kab taman. Gusto nang ubos ko. Magi mo. Ha? Diri ba na siya magi? Magkaagiras pikas? Tikas ko. Kadisturbo gid mi boss. Kuya, ni Odto sa amin ari ha. Wa may laing nga na pistuhan. Mm. Ang baso dai. Ah, baso. Wa. Undang sa ma'am kay Oh. Nga untay ya. Ito. Mo na busi, di na ko na. Sudan. Kani sa po. Kamitan ko kanya ko. Kuha ka. May bindi ba? Sabihin. Nay, hugasan pa nimo. Ako lang niya tayo hugas. Tara na. Sige. Tara na. Dila. Amar sal dai. Butla, uli mo gano. Luwi ba, luwi. Gi, nalo di wa kaon gano. Bisa man. Ay, tawa ka na bangon. Ah. Nyari de. Ang inyong kuya, pinakakuya ninyo. Awa na man na naman to ilang ko ano. Mo bitaw to. Ano ba? Taon ta diri dahon. Sige, pagkuha pagsudan. Taon ba na sal di. Oy, anyo labay graba dong. Ayaw taon. Layo na gagutan. Mahal na ba kayo bayad, suhol? Ang taon, maluoy. Ali, kaon ta, ali. Di ni baboy, oy, kanding ni. Nanan sa palabok para tabang-tabang og masa. Duha gid og masa dapat na. Nindot ni tulo. Huwag duha ka pala. Duha may mga ko ta pero gamit mo din na bala mo kay boss mo sa laba. Ah. Kung gusto may bala yung boss laba. Umaan. Wa din mo pa dito. Ah, namo dalam pala. Kuha papa na ko. Ay na balik eh. Ito mo ka ang kanto kana. Kaya kinit ba? Lugman na dito. Tungkilig sa kamera. Sige na yun. Hmm? Na, karon pang gawas ng sili. Dihang busi. Dihang. Sili handa nini mo. Dili laha. Lain ka para. Saan sa kuya? Ah, mga ko gotra eh. Nangaan ba to? Kung ina mo to nang Nagbilin mo ka dito. Yung ano. Kaon dagay to, ina lang nga baboy. Ah, bugay yun. Ha? Wala mo pula to tigara. Dai, Muslim ka dai? Muslim ka? Ah, to ginawan. Ali, kaon kanding ali. Di, kaon ka, kanding ke.
Kaldirita kanding, ali. Eri, kanding ni. Muna di hang. Sudipan mo lagi. Sudan pa. Nata. Tutoy. Taon, taon. Taon, taon. Ye. Taon na. Ye, kaon. Kaon na to eh. Dali na gasa no? Yun na. Dura balay. Oray hugas ani. Ipos na tas atong kuan. Idol fight. Takob ani. Liw niya kong taklob. Yatag na tulis ero. Di na mo. Katong usa ka bawunan bi. Itaktak di ari sa ero. Parang Itong ice cream. Wa naman to. Ay, hatag to sa ero. Uy! Uy! Ali, ali, ali. Oh, dali oh. Oh. Kaon na, kaon. Ihatag, doon sa iro, bok. Oh, sige, kaon, kaon na ito. Kaon na. Di mo kaon na na. Oh, ana, ali. Niod to po sila. Di rami kuto, mana mumubang, nagkamurichi. Dagang salamat sa paglantaw. Yara, nagbuhos na sila karon sa atong day 7. Thank you so much.